Showbiz Balita. Yes, good morning. Ay, gwapa din siyang kabawa. Well, mga maring, doon ako'y init kaayong mga balita ko doon ha. Gipatangtang ni Mika, kung Mika sa lamangka. Ang pipila niyang mga tattoo aron ang damon ang kagalingon para sa umaabot nga proyekto sa pag-arte. Ipakita sa The IV Clinic sa TikTok ang video sa aktres samtang nagpatato removal. Matod pa ni Mika, lisod para kaniya ang pagtabon sa mga tato sa tipping o endorsement. Mao nga gikinahanglan niyang ipa-remove ang uban. Wala gihurot sa babae. Diba kaniya magpahuway lang siya sa pagpabutang og tato samtang nag-focus sa pag-arte. Og basin pohon kung mag-focus siya sa musika. Magpatato siya og usab. Makita karon si Mika sa lamangka sa Encantadia Chronicles Sangre og apil usab sa umaabot nga proyekto sa Secrets of Hotel 88. Binakog Secrets of Health. Pwede po siya mo apil diri. Well, mga maring mo to ang showbiz balita ang karong adlaw nga Martes. Ako ni si Maring Inday Erika, dili man ko gwapo, di man ko mistesa kay wala man ko dugo nga parehas ni Mika. Pero ay ko piyansa pa sa mapuhon maako. Bye-bye.